The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa panulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Good day everyone, aniyan sa kita sa atong adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios. Ubos kini sa Bilingual Video Evangelistic Ministry. Padayon kita sa atong hunungan sa atong paghisgot kagapon bahin sa pagtulunan nga giuluhan sa in English, the Doctrine of the Logistical Grace. Okay. Now, kanimo magtotoo, you know what to do. Aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo, mandam ka sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Alang kanimo dili magtotoo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay, kagahapon nag-isip kita sa fruit inspectors. Kining fruit inspectors, they claim that those who do not produce fruits, kuno, good works, are not saved. Now, ana ay mga parallel verses nga atong hisgutan kagapon, Matthew 7:16 ug Luke 6:43. Parallel verses kini sila. Unya naghisgot ang 2 Corinto 11:13 o counterpart ministers. In verse 14, and no marvel, for Satan himself is transformed into an angel of light. Verse 15, therefore, it is no great thing if his ministers also be transformed. Okay. Now, karon mo ito kita sa paghisgot sa eternal security. Diya sa John 10:28, kini na kanayon. And I, kining I din si Ginoong Jesucristo, give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. Now, diha usab sa Hebrew 13:8, kini nagisgot sa pagkadili na mausab sa Dios, God's immutability. O diha sa 1 Corinto 12:13, ingon man sa Galacia 3:26-27, kini naghisgot sa pagkadugtong sa magtotoo ngadto kang Ginoong Jesucristo, union with Christ. O bahin sa timbre nga ministeryo sa Espiritu Santo, the sealing ministry of God the Holy Spirit, atong matun-an kini diha sa 2 Corinto 1:22, Efeso 1:13, 2 Timoteo 2:19, o pinadayag Kapitulo 20, versikulo 13 o 15. Now, diyan sa Juan 1:12, sons of God when we believe in Christ. Mahimo kitang mga anak sa Dios. O kung bahin nas mga panulundon, a believer's inheritance in heaven, ana nato mabasa sa Efeso 1:11. Now, Matthew 7:19, again, nagkanayon, every tree
that bringeth not forth good fruit is hewn down and cast into the fire. Now, kining bad tree dinhi, nagisgot kini og mga mini nga mga propita, false prophets. In 1 Thessalonians 5:9, God has not destined us for wrath, but to receive salvation through our Lord Jesus Christ. Okay. Unsa katuto mga paralel nga mga bersikulo? Ang Mateo 7:24 ngadto kini sa kapitulo 8. Ingon man sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 46 ngadto 49. Natimani nga si Ginoo Kristo mao ang unsa? Rock. He is the rock. Petra. Unsa but pasabot sa Petra? It's a boulder. Bato nga dako. Now, Matthew 7:28, it talks about strike out. It means to be overwhelmed. Ug ang Griego nga pulong niini mao expleso. Now, niya na sa mga parallel verses. Luke 7:1 ug Matthew 8:5. Now, Matthew 8:11, kini nagisgot, to skotes to exoteron. Now, Griego ka na nga pulong, kaning exkotos is actual place kini, place of darkness, dapit sa kangit-ngit. O ang exoteron, mao kini ang sa gawas. Okay? Unya nagisgot kini og Gehenna, hell, impyerno. Now, diya sa Leviticus 26:44, mao kini ang immutable promise sa Dios ngadto sa nasud sa Israel. Okay? Now, sa atong pagpadayon, paghisgot o pagtuon niini, diha sa Lucas 7:11, nagkanayon kini sa in English. And it came to pass the day after that he, si Ginoo Kristo, went into a city called Rain, meaning charming or lovely. And many of his disciples went with him and much people. Now, diya sa Lucas 7:11 gihapon, nagisgot kini og upat ka mga pulong ni Kristo. Do not cry and arise. Mo kini ang mga pulong. Diha sa Primero Hari, Kapitulo 19, Elijah flees from Jezebel. The angel of the Lord ministers to him. Luke 7:23, ato tas versikulo 23. Naghisgot kini og iskandalitso. Ang iskandalitso, to be trapped or to fall away because of our own bad decisions. Now, okay, madto na punta sa laing bersikulo sa Malakyas, Kapitulo 3, versikulo 1. Kini na kanayon, behold, I, God, will send my messenger, and he shall prepare the way before me, and the Lord, whom ye seek, shall suddenly come to his temple, even the messenger of the covenant, whom ye delight in. Behold, he shall come, saith the Lord of hosts. Isaiah Kapitulo 40, versikulo 3, the voice of him that crieth in the wilderness, prepare ye the way of the Lord,
make straight in the desert a highway for our God. Malakias, Kapitulo 4, versikulo 5, Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Now, kining great and dreadful day of the Lord mo na kini ang great tribulation. Kung naibaw na ang great tribulation, may tabo kini human gyud sa rapture. Okay? Now, kaysa naman tayo ni kasakgaw na natong mga magtutuo, mubanos dahil kining 7 ka tuig nga tribulation period. Ug gitunga kini ang 3.5, tag 3.5 ang tunga. Ang 3.5 primero, mao kini ang detribulation. Apan sa ikaduha nga 3.5, mao ni kini ang the great tribulation. Okay? So, mao kana ang pagpadayag, pagpaklaro nimo may tungod nining tribulation period nga mahitabo dinhi sa kalibutan. O ang katagamtam niini mao ra ang mga dili magtotoo. Kay kita mga magtotoo gisakkaw naman ta. Gitangtang gikuha naman ta, gilabni naman ta gikan nining kalibutan na ni Ginoong Jesucristo, nauban na kita niya o kita ang pangasauno ni Ginoong Jesucristo. I mean, ang simbahan, kita ang simbahan, pangasauno ni Ginoong Jesucristo, the bride of Christ. O doon ay dakong kumbira dito sa langit. Nga 7 ka tuig, samtang magkakaitabo ang tribulation period din is kalibutan. Okay? Now, kining pinadaya Kapitulo 11, versikulo 3 and following, naghisgot kini ni Moises ug ni Elias. Kini sila mao ang duha ka mga kanang saksi, the 2 witnesses. Gipatay kini sila o gibanhaw. They were raised from the dead. Now, diha sa Lucas 7:28 ug Mateo 11:11, kini naghisgot, he who is least in the kingdom of God is greater than John the Baptist. Jeremiah 31:31-34, a new covenant to be made with Israel. Ang new covenant yun ni mao kining gisgutan sa Hebrewanon 8:6 ngadto sa 13. So Luke 12:22, and he said unto his disciples, therefore, etc., etc. Diya sa Marcos 3:20, and the multitude cometh together. Verse 21, and when his friends heard of it, they went out to lay on him, for they said, he is beside himself. Now, okay. Unsa may pasabot sa pulong nga parable? Well, sa in English, gidefine kining parable as a short story that illustrates the principle of doctrine. Okay? Mubo kini nga kasaysayan nga nagapadayag sa principios doktrina. Now, ang Hebrew word nini is mashol. Apan ang Grigong pulong is parabole. So, actually, a parable, excuse me, is placing side by side for the purpose of comparing. Pagtandi. Okay, mao ka na ang pasabot sa parable. Now, diya sa Mark chapter 3 verse 22, it talks about Beelzebub, Baal niya Zebub. This is a name ngan kini
nga nakahulugan og the God of filth, hugaw. Or this is a name which means the God of dumb, etc. So this is equated with Satan himself. Now, sa pagpadayon ni ninom dumikining pulo nga pneuma. Pneuma is Jesus is casting out demons by means of the Holy Spirit. Ang Holy Spirit mo ay pneuma. Okay? Okay. Now, nahinomdom ka sa bersikulo nga naghisgot sa sala nga dili na mapasaylo. The unpardonable sin na natumabasa diya sa Mateo 12:32. So, now, Mark 3:30, because they said he hath an unclean spirit. Mahugaw nga espiritu ang isgutan diya. Diya sa Mateo 13:12, for whosoever hath, to him shall be given, and he shall have more abundance. But whosoever hath not, from him shall be taken away, even that he hath. Now, unya diha sa tulo ka mga bersikulo na pod, parallel verses diya gihapon kini. Mateo 13:3, Marcos 4:3 ngantos 9, ug Lucas 8:5 ngadto sa 8. Now, kini nagisgot sa parable of the sower. Now, the first type of kanang soil diya sa Lucas 8:5. A sower went out to sow. Now, so first type of soil, Luke 8:5. Karon, kanang ang rocky soil, kanang batuon, mo kini kaduha nga tipo sa kanang yuta, the soil. Lucas 8:6. Unya, by the way, kining rocky soil is compared to fair weather believers. Okay. Ang ikatulo nga tipo of soil is the thorny soil. Mark 4:7. Now, they are victims diyan sa Marcos 4:19. Now, kining tulo nga itong isgutan, they are kinds of negative volition. Apan ang good soil, maayong nga yuta, mo na niyang ikaupat nga tipo na sa Marcos 4:8, Marcos 4:20, Lucas 8:8, o Mateo 13:23. Positive volition. Hisgutan diha. Now, study tun-i ang Lucas 8:4-18 bahin sa parable of the sower. Now, ang unang application ini, ang soil, ang yuta, that's you, ikaw. You must be prepared by the sower. O kinsa ang sower? Ang Diyos. Ang pastor teacher mao ang sower of the seed, the word of God. Tigtanom ba? Okay. Isaiah 55:11 says, so shall my word be which goeth forth out of my mouth. It shall not return into me void, but it shall accomplish that which I please. And it shall prosper in the thing whereto I sent it. Inomdom ka. Kanunay na ito
litok sa di pa kita magtuon sa pulong sa Dios. The Word of God is alive and powerful. Ayaw ginakalimti kanang maong kamatuoran. Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Ang ikaduhang application mao ang the necessity for extensive sowing. Now, doctrine must be disseminated. Sabwag. Diha sa Lucas 8, 5 ngadto sa 8 o 11 ngadto sa 15, ang mga magtuto, kitang mga magtuto are supposed to be gospel communicators. Believers must not be discouraged and frustrated. Ayaw ka diskurahi, ayaw pagkawa o paglaom. No, do not be discouraged and frustrated, upset, angry for not being successful in evangelism. They are never a failure. Dili. Kung na imong isang yawan niya, dili mo dawat? No, you are not a failure. You have made your role. You have played your role well. So personal or kanang na may personal or corporate evangelistic ministry. Kaya ang mga evangelista God, doon na sila corporate ministry. Now, application. Your inspiration and confidence in the gospel and in the Bible doctrine. There is great optimism in the Word of God. It must be planted in your soul. Kaya ang pulong sa Diyos doon overrides every fear, worry, frustration, etc. Isaiah 55:11. Wherever it is sown, there is an effect. It is fascinating to look at the result of it. Labihan sa kanang nindot o kulbahinam ang imong pagtanaw sa resulta niini. Never ever lose heart. Ayaw gyud. Just go on sowing God's word. Padayon gyud sa imong pagtisok sa liso. You see? Now, Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Kining despising means disregarding. Huwag yun yung panumbalinga. Si Ginoo Jesucristo mao nga ato nga prototype. This is our living confidence. Now, this is not positive thinking. That's humanism kung bahin og positive thinking. Kundili, that's the power of God, the Holy Spirit, the power of God kana gahom sa Dios. Inumdumi nga kita mga disipulo, mga tinunan, learners. Now, so, ayun naglimti itong parable. Nga ang parable is a comparison, pagtandi, between something that is known and something that is unknown. You see? Like tares. Ang original nga pulong nini is zizanyon. Ang tares ay kanang weed in a grain field. Okay? Diha sa Matthew 13:24, adita lukso ta sa 25, it talks about tares. Zizanyon, counterfeit wheat. It's a form of opposition to the kingdom of God. Satan is the one that leads the opposition.
Si Satanas, mutungha as an angel of light. But he is only a tare, evil. Satan is thoroughly evil. Now, dukso sa versikulo 28, ngadto sa 30, si Kristo mingon, leave them alone. Let them grow beside the wheat until they are harvested. The tares will be burned. You see, ang tares are unbelievers. They are side by side with believers. Wheat. You see, tares' aim is to what? To choke you up. Tukon ka. Tares masquerades as wheats. Now, these tares are so deceptive, malimbungon, that sometimes they are hard to be distinguished as such. So, gipahimangnuan kita mga magtutuo about them. We are warned. But both tares and wheat will be harvested at the end of the age. Of course, this is part of the eschatology. Now, this harvest of tares and wheat is a future judgment. Umaabot na paghukom. Yes, versikulo 40, it talks about the judgment day. Versikulo 42, the tares will be cast into a furnace of fire. There shall be weeping and gnashing of teeth. Dinhilang una kita kutob karong adlaw ato ni padayon ugma.